ta sa walay kasakit. Ang langit walay kahadlok nga mabati, mihapit raning kalibutan nga mubo. Apan ang gugma magapadayon ug magdugo. Tanan mo ato bisan unsa kalisod. Ang adlaw mulubog ug mahibalik ang kahayag. Ang matag lakang puno ug pagampo. Gunitay taug walay pagbuhi sa kagahapon. Sa lugar nga walay kasakit ug kaluha, dito magabot ang paglaom nga tinuod. Gugmaray mabilin bisan pa magkalayo, maski asatang dapit magtigom ang kasing-kasing nato. Ang sugilanon mao ang katawan, pagpadayon o pagtuo mo abot bisan asa. Kaugmaon puno sa kalinaw o kahibalo, dili ta mo undang ang pagbati mag-unong. Miga